and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracles. Unsa ganito? Dali asot di mang malimot oy. Dili di ay ka sincere nga misaad na ako. Tao ra gud ko malimot gyud. Painomdomin ako. Nga dili ka una magbaton og girlfriend. Ha? Nagkugang lagi ka. Mangita gyud ay ka girlfriend. Mao ganing nakugang ko sa imong giingon niya saan ako. Unahon gid una nako ang akong pagtuon. Unya na lang ta magsulti ha, Milan. Musuot si Papa sa akong kwarto. Manawag lang ko nimo. Okay, Hazel. I'll be missing you. Nganong nanarang ka man, ha? Mag-ilis gud ko. Mag-ilis? Wa ka pa man lagi makailis? Pagani ko makaligo. Paduong naman ako maligo, maunang nanarangka ko. Unya, mausay imong pagpanuktok. Sige. Pagdali na diha. Buntag paganing sayo. Nagunit naman ka ni anang imong silpon. Kamauna ko na Unsay ka mauna ka? Kamauna ko unsaon paggamit ning cellphone nga gibilin ni Hazel. Kahi, asad ni mugnaong Milan, oy. Senyorita Hazel, lagi. Ay, sagdi lang gud ko na. Kung kita rin magsulti, mag-Hazel lang gud ko. Amiga gud ning duha. Maglikay lagi ka. Manlarga na bitaw sila karon ay. Ha? Nasaman sila manglarga? Karon na gud. Ay, may gilayon ba ang syudad na Unya, muadto pa sila sa airport. Mao din na nawag ka niya, kay karon man di ay sila manglarga. Huwag ko kibaw na Kuan lang. Nagtuntuon magod ko panawag sa akong cellphone. Unya, nibagting o gitubag ni Hazel. Ako na gitong timan-an aron kung mingawon ko niya. Sayon na ko nga makatawag niya. Imog yung tawagan? Unya, tupad niya ang iyang amahan? Iya kakahang tubagon. Tuod na isa. Oh. Basta kay kahibaw na ko nga manawag sa akong cellphone. Noy. Na, ayagid taong kusugoan niyo rita. Balibad gid ko. Pasgid ko ana. Dili man ta mga tugod. Ay, salamat. Di ay. Unsa may imong tuyo ni rita? Nakatultol naman ka sa ila, no? Sayon naman tong tultulan ng ilan nyo rita. Noy, doon ako ihangyo ni mo, Noy. Pero, ayaw gitsulti si Papa sa akong hangyo ka. Di, oy. Ay, maigo pa lang noon ko sampalong. Muy kasakit. Pag-aadtua lang siya sa ila, Noy, ha? Unya, panid kung doon na ba siya ikasulti nga papay, ha? Unsa? Imo tong uyab ni rita? Di man, pero close lang gid nako siya. Sige na, Noy Butoy. Pamaray gid nga ako nimo. Sulti ko, Noy, ha. Sige ni rita. Tanduon tanang ka kay niya paingon nga ng imong amahan. Ha? Doon na kay gisugo ni Butoy. Uwa, uy. Abi na kong manlakaw na sab mo. Pa, mga doon naman kahata sa syudad. Nga magduda pa manggig ka nga, manlakaw mi Noy Butoy. Tingalig doon na mo ipaliton. Puslan man, nga Manila man ka ang atong atuan. Di, adto na kus Manila mamalit. Ngunit gusto kong madungogi ka ni mo, Hazel. Sige, manlakaw na ta. Kadiyot lang, si Karen maning nagpaingon nga ni, Papa. Mga ano mo dahil kung niya sa paingon nga ni? Ay, amiga ko na ko si Karen pa. Manamilit sa kaniya.
Karen! Nga no, Nyorita? Mga to na si Papa sa Manila. Pag ayo-ayo mo din niya. Kanindot ni mo, Nyorita, uy. Ato naman ka mag-college sa Manila. Naswertehan nga nakaamahan o adunahan. Husto gid ka, Nyor. Sige, Karen. Pag ayo-ayo mo din niya. Salamat, Nyorita. Ikaw, Karen, doon na ka ba'y nasayran nga lalaki nga nakagusto sa akong anak? Ha? Wa, Senyor Emilio. Tingalig doon na kay nasayran, pero emo lang gitago gikan ako. Nga naman ka pa. Nagtuod ay ka nga doon ay mga lalaki nga taga dinhi nga muduol na ako. Wa, oy. Kay nahadlok sila nimo. Angay gyud silang mahadlok. Dili ko makatugot nga maminyo lang nga akong anak sa among saop. Pa, Dili ka angay din Hazel. Ug dili na ko gusto nga mubalik ka pa din Tuan na si Senyorita Hazelan. Kita ka? Wag yun ta kumuduol nila. Pero gitawag man gyud kong senyorita. Mauto nga, napugos na lang kog duol. Gipangutan na lang hinoon ko ni Senyor Emilio kung kinsay uyab ni senyorita dinhi. Ha? Kay doon na day uyab sa Hazel. May balibad bitaw ko. Pero giusab kog pangutan na kinsay iyang suod nga amigo nga taga dinhi. Oo niya, imo kong ginganan. Wa uy. Tingali pagitaon pa lang hinoon kasi ang mga silingan o kulatahon ka. Oo. Mangulat lang di sila bisag waysa. Milan, nakakita na bitaw ka ni Senyor Emilio. Og nakadungog ka na sa isog niyang tingog, di ba? Ay, nagsalig lang gid sila sa ilang kwarta. Tuan na hinoon sila. Wadot sumakunot sila sa airport aron ato sakay paingon sa Manila. Magtuon kog mayo, Karen. Kung professional lang niya ko, nakasiguro ko, doon nagyo kausaban ang akong kinabuhi. Kana gyud Milan. Paningkamot gyud. Aron ikaw na sa itawgo na mog Senyor Milan. Ah, Oh, anong may apil makagkatawa? Kasi nasayod. May tabugin ang imong gisulti, di ba? di na di may magkita ni Hazel na eh. Nga naman? Nanlarga na sila si Senyor Emilio sa Manila. Uy, wa na di ay din si Senyorita Hazel. Wala ko no. Ingon si Karen. Sagdi lang dong. Hindi lang. Nakasiguro ko nga magkita pa mog usab. Ug inig abot niya ng higayuna. Lahi ka na. May uminto ka na. Usa ka na ka-professional ug dili na sayon-sayonon sa pagkulata ni Senyor Emilio. Nakapili ka na ba kurso ng imong kuhaon dito sa Manila, Hazel? accountancy lang niya akong kuhaon. Dili ka gustong magdoktor? O kaha, lawyer? Gikan pa kong nag-eskwela pa. Ug ang kurso nga imong gihisgutan, dugay pang mahuman. Doon naman sab ko'y ikagasto. Gikinahanglan masab sa atong kumpanya ang accountant, di ba? Bahala ka. Basta ang importante nga malayo ka sa atong mga saop. Dong, kanang sige magkagunit anang imong silpon. Wa naman si senyorita din eh. Naguwat na ko nga manawag si Hazel na eh. Kay gayon ka to siya panawag ni mo dong. Naagod pirmis ang kilid ang iyang amahan god. Nakaila ko niya na eh. Mangita yun siya gigayon aron magkasulti ming duha. Unsa man. Uyab di ay gid mo atong senyorita. Hala, sig pangutan na. Di lagi na eh. Ano mong sige kog pangutana? Unya ano mo ra magsiguro manggid ka nga tawgan ka niya, be. Ang mom na yung saad ako. O mura sa ko guilty na eh, kay wag na ko mausbig hatag si Hazel sa kwadro nga kaba-kaba. Oy, nakahatag ka naman niya kaduha. Mahay lagi kong mahayon na eh. Kay
Ako mong gipabayaran ng una na kong gimo. Dong Milan. Best friend man unta ming duha pero ako bagid siyang gipabayad. Ay, nakasabot si senyorita oy nga no imo tong gibuhat. Iya pa gani kong gihatagan og masulob nako sa inyong graduation. Mao nay nakapadakog samot sa kong pagmahay. Mura bag ako yung gipangwartahan si Hazel. Ay, napaguna-una ni ana oy. May mo man sad nga maghimo kag laing kwadro. Bisag daghanon pa na nimog himo aron ko magkita mo usab si senyorita Hazel, ubay-ubay kag mahatag niya. Mabada na niya akong buhaton ay. Wa pag yung tingali makakitag higayon si Hazel nga makatawag na ko. Wa man gyud ko buwag ni Papa, uy. Di gyud ko makahigayon sa pagpanawag ni Milan. Nakasiguro gyud ko ba nga nagatang na si Milan sa akong pagpanawag. Madlok man sab ko nga siya manawag. Sigurado gyud nga mangutana si Papa kisay nanawag. Bahala na. Umadto ko sa CR. Adto ko dito manawag ni Milan. Asa man ka? Mag-CR sa ko, pa. Ayaw pagdugay. Dugay pa ganit ang malarga. Wara ba'y kapahuwayan din eh. Tingbalangon niya ang imong pagpahuway dito sa Manila. CR sa ko, pa. Ayaw pagdugay, ha? Dili lagi. Oh, nga nung magdaha pa magyug ka og cellphone. Ambi. Ako'y gunit. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!